Dili lang ta maningkamot pag-explain nganong usa ka Dios unya tulo ka personas. Ato lang yan ang diskubrihon kung mga matay na ta kay igabot nato didto sa langit. Tug-anan man ta sa matuod nga kamatuoran. Samtang ni ata dinhi maglibog ta. Ato na lang tingaling hisgutan unsa may kaayuhan nga ikahatag nining Trinity or Triad. Ang Holy Trinity nagtudlo nato nga necessary, kinahanglanon kaayo ang kahiusa, unity. Dinyay mong tupad ing na nagkahiusa ra ka. Usahay dili magkahiusa ang atong hunahuna, ang atong gibati ug ang atong gibuhat. The thought, the feeling, and the action. Usahay imong gibuhat pero wa nimo hunahunaa. Nasa usahay imong gibuhat wa sa kay pagbati. Para ning pagsimba ba? Ana, gihunahuna jud ka nimo nga mosimba ka. Or nahadlok lang ka, nibati lang kag kahadlok anang niguroy nimo padong dinhi. Ana ba? Nya mo na igabot nimo dinhi, tuog ana. Nya iganhi sad nimo wa sa ka magdag para ihog kolekta. Ngano man, wa man ka maghunahuna nga mosimba, wa sa ka kasabot nganong mosimba unsay buhaton nga mosimba. So kinahanglan hiusaha na. Tinaw ang imong hunahuna, ang imong gibati o ang imong buhaton. Sama pananglitan sa atong nasod. Unsaon pan paghiusa, kinahanglan nga magkahiusa ang atong three branches of government, ang executive, ang legislative, o ang judiciary. Ngana. Yan ay panultihon nga nag-ingon, united we stand, divided we fall. Agree, disagree? Kinsa dinhi ang moingon, ako padre, wa jud ko kasuway nga na hugno. Kay united kaayo ko sa akong kinabuhi. Taas ang kamot. Nang wa jud ka na failure ba? Usara kabuk ni Isa, wa sad nay klaro. Kada nato failure, dunay mga necessary part sa atong kinabuhi nga atong gidisregard mo nang na failure ka. Sakit kag cancer. Basin sige kag kaog chemical, wa ka nag-amping nga kanang organic nga pagkaon mao gyud tana pero wa man sagoy lami. Basig kuwang kastog mao na karon nagi-anemic na ka, malipong na ka, matumbal ang kag kalit. Mag-vertigo na ka, kuwang ka permistog. Mga inana ba? Doon na kay gidisregard. Nabitay akong gisunod-sunod kanas Doktora Grace Rohotan, kanang iyang LCF, ano to? LCF, SS, ano? LCF. Ano yan? SSM. Ano day? Muna ako nakatunan ba? LCF, SSM. Nga kundi lang kuno na i-disregard. Pero ang pinaka-basic yun diha is the LCF. Masa mo na siya? Low carb and fasting. Low carb, imong kanon, unya mag-fasting sa average of mga 14 to 16 hours every day. Nya dayon SSM kadtong sleep, sunlight, and mobility. Kinahanglan do na kay proper sleep, enough sunlight, o enough movement. Ana ko mo kuno na ingredients sa health. Ingon sila. Ambot lang. Akong gisuway-suway ang sunod, mura man sa mga 90% sa ako mga sakit-sakit sa una, nawa man, ako lang hinahinayag padayon. Pero nagi panahon, failure ko.
failure ko sa sleep, failure ko sa mobility, failure sad ko sa low carb. Labaw nas fasting, fast eating. Nya gabot ana, manakit din akong tudlo, manakit din akong tuhod. Maingon din ko, ako din ma-check. So pag-create sad mo inyong kaugalingong Trinity, mag-create ba? For us to become successful, let us have our Trinity. Anong strength ba? Kaya ka naman kong union, makahatag nag-strength. Ligon, kaligon. Kumusta mga atong nasod karon? Ligon ba ang atong nasod o huyang? O kay wa man magkahiu sa tingali ang atong executive, ang atong legislative o ang atong judiciary. Mao na nga damagan tag ICC nga foreign institution di ta kapiog. Damagan tag Amerika di ta kapiog. Damagan tag China di ta kapiog. Bisan kay tingalig damagan tag Vietnam maglisod ta. Kay huyang kay ta. Mo nang dali kita mo compromise. Natanawa lang ko ng inyong mga panghuna-huna, labi nas mga working class nato. Tanawa inyong huna-huna. Nisalig ba mo nga ang Pilipinas makahatag og sufficient income o wa? Working class. Nisalig mo nga ang Pilipinas makahatag ninyo sa sufficient income? Nawa na tingog. Mao na, nagtrabaho ka sa Pilipinas, isip maestra, imbitaron ka sa UK, balhin dili. Balhin na yun. Trabaho ka o usa ka technician din sa or engineer din sa Pilipinas, imbitaron kag Japan, balhin dili. Nato na, sultin. Pari ka din sa Pilipinas, imbitaron kag US, balhin dili. Di ko balhin. Di ko mo balhin. Kaya naman, I find my strength here. Wasan mo klaro. Na siya. Find your strength. Daghan ang nagsulti. Gitabangan na siya og daot. Gitabangan na siya sa tanang, hapit tanang sektor sa katilingban. Pero nganong makasmile lang gyapon, wa gyud mo give in, nagpabiling ligon ang Vice Presidente Sara Duterte. Sa tanang tao sa Pilipinas, siya jud gitabangan sa executive, gitabangan sa legislative. Ambot og ang judiciary. Kay nagkama siya mga kaso, mga pang-file nga kaso, so gitabangan sad. Ni apil pagdaot niya ang ubang mga katawhan. Gikan sa pagsugod niya lingkod pagka Vice Presidente hangtod karon siya maoy subject for persecution and destruction. Nagipangitaan yung paagi sa tanan nato mga Pilipino sa kapwa Pilipinos. Pero nganong makasmile pa man siya. Nganong turti mangyapon niyang jaliha o imong tan-aon. Wa man siya mo give up, naa na siya'y strength. O for sure, naa siya'y gibasihan nga triad in her life. Ambot lagunsa, just discover. Birthday maron ni BP Sara Duterte. Happy birthday sa atong Vice Presidente. Ambot, tudloy o niya mi, Inday Sara, unsay imong strength, kay daghan kay karong nagdepression. Nasa'y daghang nagdepresyon sa executive department. Mga bati na kaignaong, daghan na kaigaybag. Nasa'y namurag nagdepresyon sa legislative department. Naukay na ron sila tungod aning umaabot na Blue Ribbon Committee hearing. Daghan na kay diha. Magubot kay sila karon sa judiciary, murag linaw-linaw pagjutay. Wa magubot pero gitagaan na sad og kaso kadto si Senior Associate Justice Leonin naa sad siya kaso. Mura bagi question ba katong iyang salin man tinga ito. Okay mo biya to na impeach sa ni
former Chief Justice Corona ng salin. Karon sad giigo sa nilang Vice Presidente salin. Mga igsuon, find your strength, find your triad. And di ka maunsa sa mga external forces. Dili ka basta-basta nga katong Boy Scout pamisuna, anya maglungag mamingadto, himo dayong triad, nya bitayon kaldero. Imong ko anan dire, maluto yun. Di man matumba. Ari nimo iduot, tukod mang duha. Duot sa kadres pikas, tukod sa ring duha. Ana, mao na nga triad. Lingi ay mong tupad. Ing na kinsay imong laing duha. Mao na usay ang mga banay sa di na pwedeng usare asawa pader ato gyud butangag laing duha. Adili ay ayaw sad ana makaguba una sa imong kana bang makapalig-on sa imong commitment ba sama sa pamilya. Unsa may triad sa pamilya, amahan, inahan ug anak. Lig-on gani ning tulo ang inyong pamilya bisan pagdauton, bisan pagdamagan lig-on na siya. Unsa may triad sa atong pagtuo, faith, hope and love. Three great things. Ug naa lang na nimong faith, hope and love, functional lang na sila, di yung ka ma-discourage. Unsa man say triad sa atong kanini ang pagsunod ni Kristo, deny yourself, take up your cross, and follow Jesus. Ang mga triad ni siya, nga nindot kayo, di yung ka mobiya ni Kristo, basta kabao ka sa self-denial, nga taking up of the cross, and follow Jesus. Nagiusamawaan di nakaganahan mo sunod ni Jesus. Nakaron unsa man say triad sa atong parokya. Nasad raffle ticket na sad ni padong. Ay ato lang analyson ha. Unsa may hinungdan nga ang parokya mulambo nya dili ma-close. Daghan ra baro mga parokya sa kalibutan, labi na sa mga Spain, Amerika, Australia, nari padong kuno sa European countries, Germany, uban pa diha Italy, nga sira o kaha nga mingaw. Ngano man, basig wa ma-develop ang triad. Unsa may basic components sa atong parokya? Parish priest, sunod councils and parishioners. Kung healthy ang relationship sa parish priest, sa iyang councils, finance council, parish pastoral council, youth council, construction council, mga engineers, architects, mga lawyers, mga councils nato sa legal council, tanan nga councils, mga designers. Kung maayo lang relationship ani, nindot kayo. Unya, punan pagyus mga tao, parishioners. Di ba? Basta may lang mo muhog o kolekta, nya maayo mo contribute sa mga projects nato, di lang mo diha magpakabungol-bungol. Matuman dayon ang atong gipangandoy. Mana? Unsa may gipangandoy nato karon? Ang atong bell tower. Kana gi-analyze na sa atong mga councils nga mga group of engineers and architects. Nya dayon ang atong adoration chapel gi-design sa atong council sa kunya gi-aproban na sa atong parish pastoral, parish finance council. Nya ang atong bag-ong CR ato sa nang gipangandoy aron di na kita maglisod diha ubos bell tower. Nya ang ato sa diyang atubangan ato na nang tangtangon ang iyang atop og ditos babaw, ilisa na nato og mga rebulto, walk of apostles, kay kana ron hazard kayo, hulgan ta ana, wala ba na nato magamit. No? Unya, ang atong mga lingkuranan, hapit na mga hugno, gipangagay ay nagmayo, ato sa nang ilisan. Nya kining mao mga proyekto, mahimo ni siyang matuman basta magkahiusa ta sa usa ka project nga mao ang raffle ticket. Anha ta diha maghiusa ang pari mo initiate unsaon na siya mo na sige kog baligya ako may initiator unya ang council mo tabang sa baligya kamong mga parishioners mamalit sa ta isip mga parishioner
Ako sa nahibaw naman kong parishioner diri, palit sad ko. Ana. Hilingay mong tupad, napila na ginapalit nimo. Tingnan ba? Nya hangtod kanus aka kutob mo palit. Oh, ana. Hangtod pa ni July 25. So tag 200 pesos. Nya natay 20 slot challenge o 20 raffle ticket challenge nga tag 100 tickets tag 20,000 usa ka stub, one stub challenge. Nya pila na maroy atong halin. Kaya ako may inyong initiator. Ako sa tig-inform, gamay pa kay taghalin. 17,382 pa ka tickets. Pero ato lang yapong pakpakan ang atong namalit, ha? Ang atong target, mga 200,000 ka tickets. Atong target. So, napatay kuwa nga mga 183,000 tickets. Unya, kung nagsunod mo sa akong YouTube channel, kaning Padre Siano Obod, ug nagsige mog sunod ani, doon na niron siya'y 293,000 ka subscribers. Ug magsige mog view, like, share ug subscribe. Nya kamong nakadungog online og territorial parishioners, mopalit mog tag sa ka ticket. Sa ato pa karong simanaha na atay 293,000 ka tickets. Nya ang atong ikinahanglan 183,000 tickets. Musobra pa tingali og 100 kapin 1,000 ka tickets. Kana kung mo function lang ang atong muangkon ta nga part ta ani. Muangkon ba mo nga part mo aning atong project? Ug unsa may inyong role? Ang pagtampo. Ako sad moangkon sa ko nga part ko aning maong project. Unsa may akong role? Ang inyong gihatag nga kwarta ato yung gamiton sa proyekto. Ako may tig-manage ana. Nya ang councils moangkon sa sila nga part ani. Ilas ang i-check and balance ang akong gibuhat, ang akong mga decisions. Nya kung magkahiusa ta ani, mulambo ang atong parokyan. Mausad na ang atong nasod. Check and balances aning executive, legislative o judiciary. Pero magunay silag away diha, magunay silag away, magdinautay sila, mapiang ang three branches, mahugno ang atong nasod. Dili sila mo'y mahugno ang atong nasod. Mao na siya'y atong iampo. Iampo nato nga mohunong na sila aning impeachment nga way kapuslanan. Tubagon unta ang trillions nga nawa, trillions of pesos nawa, mo na'y dakong kadaot sa atong nasod. Ang kawat, tubagon unta kining drugas nga ni kuyanap na sad karon. Tubagon unta kining inflation, tubagon unta kining unemployment sa ato rong nasod nga giatubang. Kada mao'y atubangon, dili nang impeachment. Kamay na makadaot pagid na sa branch of government. Dili nang pagpangita tingali ni Bato de la Rosa nga 225,000 law enforcers mangita. Pero wa ni suguang 225,000 pagpangita sa mga malita nga gisulti sa Saldico, ni Sultin Gutisa, gisulti sa 18 Marriage. Haron pangitaon unta to, i-retrieve nato o ibalik nato sa atong nasod. Kay kwarta to sa atong nasod, kwarta to sa mga magbubuhis, kwarta to sa gobyerno. Mao na atong pangitaon, adto manon mangita aron dili makatambong sa meeting dito na nasad karoy ingon ang minority siging atake sa mag-ong majority sa Senate kay ilisan jud nila, ilisan gid nila. Kana na lang yung makaayo na to, gaunay mong pinahitay diha. Matud pa ni Kristo, ang mag-unay gaaway, mahugno. Kung ang pamilya mag-unay gaaway, mahugno. Maguba ang triad sa papa, sa mama, o sa anak. Kung ang atong nasod mag-unay gaaway, ang legislative, ang executive, o ang judiciary departments, mag-away, mahugno atong nasod. Musugot ba mo nga mahugno atong nasod? Please love our country, follow our Holy Trinity. Unsa may dugo nga naglatay diha sa atong Holy Trinity, usa ra gyud, love. Sige, lingay mong tupad.
ingna I love you forever.